Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Bride o groom-to-be sa Cagayan de Oro City arestado. Human sa gingong scam nga fake wedding. Kung asa dulan 100,000 pesos nga wedding supply sa wedding organizers ang wala mapusli. Ang eksklusibong pahayag sa bride o legal counsel sa groom. Atong sayron sa report ni Cyril Chavez. Mabulukon og patsada gayod nga setup sulod sa usa ka hotel sa downtown area sa Cagayan de Oro City. Ingon ani ang hulagway sa gimugnang reception sa grupo sa wedding coordinator nga si Arvil Carrasco. Apan kining tanan, wala mapusli tungod scam di ay ang kasal nga himuon unta ni adtong Lunes. Pasado las 7 sa gabi, may abot ang mga pulis sa Cugon Police Station o gidala ang bride o groom-to-be aron imbestigahan. Sumala ni Arvil nga adlong Sabado gikontak siya sa bride nga si Riri. Sanglit kinahanglan nila makasal adlong Lunes. Busa Domingo sa buntag nakigpulong na siya sa duha. Lunes pinaspasay gilayon ang ilang pagplastar sa hotel ug reception area. Butang nga nakahatag pa siya og 75,000 pesos sa hotel para lang maplastar. Iya daw daddy kay na daw gisugo magpa-deposit daw sa bangko. Kay hinay daw kayo ang online, so ilan na lang jud daw i-personal. So mao to punto alauna, alas 2, alas 3 wala jud. Apan niabot na lang og gabi wala gyud kini nakabayad. Busa nanawag na sila og pulis. Migawas sab ang storya nga daw gilumay lamang ang groom sa bride. Apan alang kang Arvil, Mao na dayon ni panjud sa asin ato. Gipawid sa iya dahil gibutang sa iyang bulsa. Oo. And based din sa akong mga coordinator dito daw, inana nang luya daw inana. Ako sa ako kung ako lang opinion ako, di man noon ko tuwa na sila ron joy makakuan based ra sa mga istorya. sa atong eksklusibong pakigihinabi sa bride nga si Riri, gilimod ni ini nga iyang gilumay ang iyang groom. Lehitimo kuno nga aduna sila'y relasyon o gani buntis kini sa karon. Kung matubag og dili, di man jud sila motuo. Yung murag lami kay tubag og uba para manungog na lang gani sa mga tao nga nalumay na lang nako jud siya kay liman ka gisablig-sablig asin. Pero kung ako pabuton, nangita na lang unta kung mas effective kanang dili magsilbi ang asin. Dugang pa ni Riri, dili niya intensyon nga ilaron ang mga wedding suppliers o coordinators. Wala siya plan, sir. Ikaw do, klaro naman kayo na, sir. Oy, kung plano na mo siya, dili po sila maabot sa inato nga point. Sa eksklusibong pahayag sab sa groom, pinaagi sa legal counsel ni ini. Biktima ra sab kini sa bride tungod sa mga pasalig. Karon ang amo lang yung goal is mapagawa sa si karon for releasing naman noon siya, storyahan pa namo tanan. Among tanan legal remedies na available kan. Sa kabahin sa Cugon Police Station, giandam na nila ang civil case nga breach of contract nga ipasaka batok bride o groom. Pwede na ito mapailan og kaso sa estapa pero dito na sa regular filing. So may tabo ni karon ato ning i-release ang maong kaning bride nato. Then ato pong gikumbinsi si wedding organizer na mag-file og kaso. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.